Okay, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mga lundang panon, mga lundang karabat, maununo ka mohawak tubiyaon. Salta yari na isabiya pa niyo ang butong nagtarasol kanyo katan. Isang kamuri na kanganan, labira ka mga pangatayan. Salta shout out kanyo mga followers. Okay, yari intarasol kaya mauduan kahalan sin social media hawak tubiyaon. Assalamualaikum kanyo katan. Katan nagdurungog hatiranan. Kamu mauno-uno hawak to yan. I hope in mga kamu o kirakatan. Pagkaubos si malam magtupindahon. Pataapik atawa maudo imbis tarawon. Kahalan sing kita habihayaon. Di maudto din sasat lukay sin cellphone. Nauna. Lukay sin cellphone nagkaginisan. Sinwar na indalupa pagkakitaan. Sibu mangi marayaw pagkadungukan. Kanya-kanya style iban kakahinang. Kakahinang sin kita sa social media. Inda sinis kakitaan sin mga kita. Yaon na in makakuk, iban makasusa. Yaon day sabin makaastul, iban makakatawa. Nakunan. Duwaing kahalan ba ini? Hindi mga halawam simbya mga Facebook ini. Yaon na makarugal, yaon na makakuk. Okay, talusun ta. In mga ini, di tahi kapag duwal. Pamanga sila maliso bay tabunan. Ayaw kita mamungmong bistara majangkal. Sawab suli iban kisas tanto matampal. In maliso kimita iban umatun. Suway kita masabal magmaapto. Kung kita mamungmong magus-us. Atawa mangyas kitbil pamangatay mo. Ayaw kita mamungmong manglaka-laka. Pamangatay mangudda maas bata. Asal dabang yan nagdusa Tuhan in nagganta. Di dakaw yan malapay bang siya hanar ka. Nahuna. Bang siya hanar ka ang paninang mumarayaw. Arde sab ko malapay. Sa pangininang mong mangi. Ang paninang niya mangi magsibo. Tanto. Mangi magsipuro. Ana asal datuhan din umupok. Ikaw. Okay. Bang kitain maliso sa upama. Makadjari di umatu duay problema. Karna bisan pa kaw nakuno atawa maglata. Di murayan malang bang kawayaan niya. Nauna. Sa pa kaw nakuno. Kanya-kanya ing kita mga kakahinang. Sa paratira gulamay bukon sibuk kataan. Nabihad tura sa panton inpiag biddaan. Inmano siya di magsibo inakal pikilan. Na suntuan gulamay. Nga ay mangod. Ang pahawak to ini tanto matampal. Bang kita bukon matahan iban masabal. Agad kaw hay blaron tanto sindual. Makapamungmong kaw magtuy malawain panganan. Bangkaw bukon masabal iban bangkaw bukon masabal in makasusah. Amon sila in nagistylan ikaw sabin magmula. Mahay blood kaw sindugal sila uyom katawa. Sarta iban pagyan sungguron tanah. Amoyan in makasusah subay tumtumon. Amon sila in nagdaw diskuhan ikaw sabing punon. Tanto pagkatawahan nakaw iban sungguron. Amon nalaw niya indayaw niya mahay blood sa rugundo. Naamuan to mga taymangod mga kiaulungan sinamimbya mga tunang nila. Pangubos na isat sila nag-style ko yung punuon na tato pagkatawahan ko ang kanda bang kaw balis mo ayaw matun. Malawaya mo. Okay, kung may mga pagdapit at may uno-uno astar rin kita, duwag-duwag nakakahinang. Okay, talusun ta. In mga ini, maapda kuman,
Di tana sila mablim bayta bunal. Tanya-tanya kakahinang iwan kabayaan sa jagahi imbaran mo ayaw ing kaiwanan. Najari-nyari tunadyan tarasulyapan yung butong ng mga tuan mga rayang bisan ni nakoy ni kiugdan daon wakto magpakaatod na ba ko sinjinisan sa unwag to kuha na ko unwag to biya maglikiliki rin ba ko sinisesa ko biya nakauhan na yung kita malisok asarda bangyan sila amin sumon na sing kakahinang nila ataw biya kamo malapay baran ko nuno ng kakahinang na pasalin na ko na unwag to bisan biya mga uno-unaon time biya magpakahinang day sa bakusin biya mga stylean, mag-style uno-uno, yung mga usuglong yan, nagbabae na, yung mga yan dito na mablim, sa babiyaon, yabutan na kita silikot sindon niya, uno-uno kabayaan, pasaryon ta naman, asar damang sila nagdosar, idasan kita malapay, bang ikaw, jari niya dito na dyan, tarasulyapan niya ang butong, mabili tao pikwaliday, wassalamualaikum, warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, sarta, ayaw niyo mandang kalupahi, palo yung pins, siyapan niyo ang butong, magsukol ka niyo kata mo, mga chup-chup.